Good morning guys, welcome to my channel, Regards TV. Time check, 10 to 4. Meron ngayon dito sa Cristo de Limpias Chapel. Via Crucis along the Provincial Highway, Palm Road and to Sitio Nangka. Tabayanan ninyo mamaya. Lapit na mag-umpisa. Tibong kitang tanan, usa ka kadirigban nga nagkahigugmaay ug nag-alagad nga mga tinud-an aron pagsaulog o pagpanaw uban sa atong Diyosong magtutudlo lakas sa sigpit nga agianan nga nagpadulong sa kinabuhi ang dalan sa krus. Ang pagkatinud-an ni Kristo na kahulugan o pagpasan sa atong kaugalingong krus o pagsunod kaniya padulong sa Jerusalem, diin mo anto siya pag-ayo o gilansang sa krus o mamatay. Apan sa ikatulog ka adlaw mabanhaw siya diha sa himaya. Ang pagapadungan sa atong magtutudlo mausab ang atong kaugalingong pagadulngan. Nasayon kita na ang dili sa pagkatinud-an mahal gayud kaayo kung naglakip sa pagpakamatay niya sa atong kaugalingon ang pagpakawala sa atong kaugalingon ang pagpakawala sa pagkaugalingon diha kaniya aron kita makakaplag o bagong kinabuhi. Diyos no matutulo ani at kami karon inuksan ang kasing-kasing sa imong pulong dinitigon imo kaming gitawag aron lamang maguhi sa imong mga hatag. Aron lamang maguhi sa imong mga hatag. Mag-ampong kita nga kaganutan kita o kaisog sa pagsunod ni Kristo. May gugmaong amahan ang imong anak sa Jesucristo na santos alang kanamo kung nagbilin og mga paniinan aron kami mosunod sa iyang mga lakang. Gipas-an niya ang among mga kasalanan, nagpalansang sa kahoy sa krus aron pinagi sa iyang mga samad, mahatagan kami og kahupayan o kaluwasan sa among mga kasalanan aron makapuyo kami sa kinabuhi nga matarong. Dasiga kami pinagi sa iyang gugma, agaga kami pinagi sa iyang paniginan, tabami kami sa paglakaw sa dalan sa krus. Tungod kay buot kami mosunod kaniya, subay sa sigpit nga dalan paingon sa kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, sa iyang ngalan, nabuyog hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ay, schedule. Ay, schedule. Kisa mo kamera. Sa kinsara. Kisa kinsara mo dala. Sa? Cruz. Dua ka tao ra. Dala. Ya. Saan na? Ang pasaya na. Yan.
Nah, dalawa. Kuliah na rata. Ano nagkasama dito? Susmado kakalamu sa loob mo kami ang sala dumtana na sa kami. Sa loob mo kami ang sala dumtana Drek. Are Drek. Kuitira pintu. Karena kayak aku sudah. Ya ada tapi. Oke.
Unang istasyon. Ang katapusang panihapon. Yun ba? Yun. Doon bang mic? Yung mic niyo. Unang istasyon. Ang katapusang panihapon. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo. Itigod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang mga kalibutan. Pagbasa. Unyag ikuha ni Jesus ang kupa. O nagpasalamat siya sa Dios ug niingon. Dawata kini ug bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom ni ining bino hangtod moabot ang gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan o nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila nga nag-ingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kanimo. Buhatan ninyo kini agi pahandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat sa Dios. Gihatag niya kini ug niingon. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Timaan sa akong dugo nga giula alang kanimo. Pamalando. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eucharistia. Wala siya'y gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus. Gitapos niya ang iyang kinabuhi ug gihatag niya ang iyang kaugalingon kanatong ingong pagkaon. Diha sa Eucharistia, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag og kainit ug kahayag. Nagaampo siya nga walay hunong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato nasabtan ang kahulugan sa Emmanuel. Dios uban kanato. Muadto kita kang Jesus ug mopuyo diha kaniya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo nga nagpuyo uban kanamo. Nangamuyo kami niining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himuan na pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi. Nagimantalan ining pan ug bino. Makahalad unta kami ngadto sa among amahan sa langit. Ug usa ka gugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among kaigsuonan. Ug kinabuhi puno sa pag-alagad. Sakripisyo o gugma, alang sa kabulahanan sa imong gingharian. Ikaw nga nagapuyo, uban sa amahan, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan. Miadto siya sa bungtod sa Olivo. Mikuyog kaniya iyang mga tinunan. Sa nayabot na siya dito, miingon siya kanila. Pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipalayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay ug bato. Umiluod siya og nag-ampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka, kuha kini kupag gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundi ang imo mao'y matuman. May mga anghel nga mitungwa gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-akto siya sa labiyang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa ka mainiton kayon. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay moabot ang panahon sa mga pagsulay o mga kasakit nga mo'y makapatulo sa atong mga luwa o makapahuyang sa atong pagtuo.
Ginoo una kami, kung mahimo kuha ang kinikupa sa among pagduwa-duwa. Amahan dili among kabubuton, kung dili ang imong mahimatuman. Tuluy kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami o kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok o kalisang nga iyang giantos ni atong mga taknaan. Sama kang Hesus, ang Diyos ng magtutulo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay, aron dili kita makasulod sa himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesus, amo may gumaong amahan. Among may gugmaong amahan. Sa panahon nga musangpit kami kanimo. Sa panahon ng sangpit kami kanimo. Diya sa among mga kalisod, kaguol o kasakit. Ya sa among kalisod kagol mga kasakit. Hinundumi ko diun sa usab sa imong anak. Inumdumi kong giyon sa usab sa imong Sa anak. pagtawag kanimo. Pagtawag kanimo. Diya sa imong kasakit o kamatayon. Ya sa imong kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot na magpadayon kami sa pagmahay. Ayaw ituod na padayon kami sa pagmamahal. Sa among mga kasakitan. Sa among mga kasakit. Ibaligid na kami diya sa pagtuo. Iyon na kami diya sa pagtuo. Ikaw magkita namo diya sa among mga kasakit. Ikaw makita naman sa among Ingon man diya sa among mga kalipay. Kung nga ikaw nihigugma ka namo, pinaagi ka niya. Isa napakita ka namo sa imong gugma. Minsan nakita ka naman sa imong Si Jesucristo among Ginoo. Kristo ang Amen. Himaya sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Si Jesus atubangan sa labawang hukman. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. kitungod sa imong santos. Itagusto ang kalibutan. Pagpasa. Ang kadaguan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan nalingkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus. Aron mapatay nila siya. Apan wala gayon sila hikaplagan. Bisan daghang tao miadto ug nanubilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan may duha ka tawo ang miduolog niingon. Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako sa pagguba sa templo sa Dios ug pagtindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus. Wala ka ba ikatubag niining sumbong batok kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usap kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sulti kami kung ikaw mauba ang Mesiya, ang anak sa Dios. Si Jesus mitubag kaniya. Giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makakita kamo sa anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug niingon. Dakong pagpasipala, wala na kita magkinahanglang dugang pangsaksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? Ug sila mitubag. Sad-an siya, kinahanglang patyon, pamalandong. Ang pagdaig sa mga buhat sa Dios, usa ka hiyas nga makapahiusa kanato ngadto ni Kristo. Apan sukli niining hiyas sa pagdaig, ang kasina o garbo maoy mihari sa kasing-kasing sa tao. Ang katawhan nagadumili paghatag sa angay nga pagsimba o pagdaig kang Hesukristo. Daghang mga panampalas ang gihimo batok sa iyang ngalan. Nahimo siyang biktima sa sakripisyo alang kanato. Pag-ampo, Ginoong Dios, Ginoong Dios, gibuhat mo ang tao, gibuhat mo ang tao, o gihatag mo kaniya, ug gihatag mo kaniya ang espiritu sa kinabuhi. ang espiritu sa kinabuhi. Apan nitalikod siya kanimo, Apan matalikod siya kanimo, og nagpakasala. ug nagpakasala. Niining panahon sa paghinulsol, Nining panahon sa paghinulsol, mudangop kami sa imong kaluoy. mudangog kami sa imong kaluoy.
Dada kami pagbalik ngadto sa kapasayloan. Dada kami pagbalik ngadto sa kapasayloan. Tudluoy kami. Tudluoy kami. Ang katawhan nga gipatikan Ang katawhan nga nipatikan sa ngalan ni Kristo. sa ngalan ni Kristo. Sa pagsunod sa iyang mga panig-ingnan. Sa pagsunod sa iyang mga pananginan. Hinaot unta Hinaunta nga ang among pagtuo, nga ang pagtuo, paglaom ug paghigugma, paglaom o paghigugma, magbalhin sa kasilag, magbalhin sa kasilog, ngadto sa paghigugma, ngadto sa paghigugma, sa kagubot ngadto sa kalinaw, sa kagabot ngadto sa sa kalinaw, kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kini among Panginoon, kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ka-14 na. Ditso na 14. Katorsi. Kaya, Lord, kakanamo pasayloon mo kami ang salabidong tanam ng sa kanan aluan sangin. Paupat nga istasyon. Si Jesus atubangan ni Pilato. Nagsimba og nagday kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug ipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Judio? Si Jesus mitubag. Imo nagagayod kining pangutana ug gisultihan pa ba hinuon sa uban may tungod kanako? Si Pilato mitubag. Dili ba ako? Ang imong kaugalingong katawan ug ang mga katatuan sa mga pari nagtugtog kanimo kanako. Unsa bay imong nabuo? Si Jesus mitubag. Ang akong ginalian ang akong masakop away kita ato sa mga Judio. Apan lahi ang akong tungod ni ini namutanan si Pilato kaniya. Ani ka ba di ay? Si Jesus mitubag. At imong ka maani ako. Tungod ni ini na tao ani ako sa kalibutan. Alam sa salamang patuloy. Oo ang pagsaksi sa pagkakulan. Ang anak sa pagkakulan, mawati ka na ako. Kay kung sabay ka makiulan
basura. Nangutana si Pilato kanina. Unya ibalik nila si Pilato. Iingon sa mga Hudyo. Wala ako'y nakagagang katarungan sa pagsilong kanina. Apan sumala sa inyong nabatasan. Buhilan ko ang usa ka binilanggo. Inyong kamatuan sa panahon sa pagilin sa pagsayo. Gusto ba kamo buhilan ko ang mga sa mga Hudyo? Sila misingin pagsulat kanina. Piling sila, si Barabas na oy among gusto. Si Barabas sa kadulisan. Pamalandong, si Jesus nidawat sa iyang kastigo sama sa mga kamaabot. Managing kardero, idalamat ko sa inawan. Ipilit nila mabuhian si Barabas, huli kaniya. Giunsa kita ay gusto ni Jesus. Agi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka may gugmat sa mga kaugalingon, alang sa iyang sa tao. Pag-ampo, Ginoong Diyos, may gugmaong amahan. may gugmaong amahan, Ang gugma sa iyong anak. ang gugma sa iyong anak, Nag-amhat. kailangan Sa pagdawat sa mga kasakitan. sa pagdawat sa mga kasakitan, Diya sa krus. diya sa krus, Aron kami makaambil. aron kami makahamay. Sa bagong Buntuga ang among kahapog. Bunto ka among pagkog, Kung imo kami magyatag. huwag mo kami magyatag. Tabangin kami sa pagsabot. Tabangin kami sa kalibutan. Sa imong ihatag ka Ay namin. mo yatag kami, Aron makalit ang kami. ayaw mo tayo Sa mga kasakitan. sa mga kasakitan, Natin sa kanyang talipay, sa pagkabanaw. sa pagkabanaw, Ini among ipangalan. Ini among ipangalan. Pinaagi ni Kristo among Pinaagi ni Kristo among Amen. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. May Espiritu ay karapiyado. Kumasalis? Oh, wala sila eh. Sila rin. Ano, kulang mo sila. Kulang sila ko po. Ikalima nga istasyon sa krus, ang paghampak kang Jesus. Nagasimba o nagalay kami kanino o Kristo. Tungkol sa imo, santos ni Cruz, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Unya, ikuha ni Pilato sa Jesus sa tiyak ni Pilato. Ang mga sundalo naglibot puro-puro sa mga tagang-tumukon kung makaon nila ini sa ulo ni Jesus. Sunuban ang tag nila o sapog na dagkong pula kung nanoon sila kaniya o niinon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo kung sila di pa nagpaila. Kamalando. Kanawa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauulaw nga kamatayon diha sa krus. Sunod kita kaniya kay si Kristo mao ang atong hari ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini ka kadaugan sa gugma bakod sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak o pagpurong-purong kaniya sa mga puno. Usa kini sa mitin sa pagpaubos. Lundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapaubsanon aron sa atong pagkamapahitason o pagkamasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Si Kristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Natulog siya dito sa nato ang kita mabuhi alang kaniya. Tuod kini ang misteryo nga nakutol ka nato ngadto sa pagkatunuod ng mga sulong. Si Kristo nagtulog dili ka nato. Pag-ampo. Makadagahang na Diyos, Magagawang na Diyos, ang inyong anak na si Kristo, ang iyong mga sa Kristo, nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag
Kadawasan mo ang pinaagi sa pagkata. Sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niya imong pagbuon alang sa katawhan. Sa iyang kaugalingon diha sa pagkahimo niya pagsulod alang sa katawhan. Ang iyang gahuma o ang gahom sa bugma. Ayang gawang sa kuma. Ihatag niya ang tibuok niya sa kabuhi alang kanamo. Ngayon yata niya tubok niya ang kawialang kanata. Alang ka na. Kini matinud-ano niyang gidawa. Ini magkaplano niyang gidawat. Bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Bisan pa ang kamatayan niya. Apan gibayaw mo siya ang gitinugin mo o gahari sa tanan. Apan Bayan ibayaw niya siya sa tanan. Tugod na makaambit kami sa iyang pagkahari. Tugod ang kaamit kami sa iyang pagkakahal. Diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong ugma. Yan sa pasunod sa iyong malagang ugma. Isip bagong katawhan o magtutukod sa bagong kalibutan. Isip sa bagong katawan o matutukod sa bagong kalibutan. Kini amo kipangayo pinaagi kaniya na among hari o hangtod sa kahangturan. Iyon ang pangayaw Pinaagi pinagi kaniya nga among hari o Ginoo sa kaanturan. Amen. Amen. Maya samahan o sa anak Espiritu Santo, may susunod karon sa diablo. Sa Sikon. Hindi, ada sa doon na kayo mukha dito. Sulay yun yung pag-abutan ng kuwan, ipalapon mo karang walay tao ba? Sulay palapon yung masampuan ang kuwan. Ha? Malun kakana pasailuun mo kami ang salabidong talam. Yan gamay day. Sa cross. Si Jesus nagpasan sa iya. Day pagyasan ng truck day. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Ano? Pagpasa. Tungod ni ini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gipadala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus o miabot sa dapit nga ginganlan dapit sa kalabera. Sa Hebreo nga ginganlan kini Golgota. Pamalando. Sa tumang pagpailog gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Ipasan niya kini o misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakaton kita kung saon pagpasan sa tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang alakang kay nagbuhat siya pinabuhi sa ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining pangapulungan. Kung may buot nga kanato nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan siya sa iyang krus sa tanang adlaw o magsunod kanako. Pag-ampo. O Diyos Amahan, diya sa imong anak na si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palasanon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig
sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Kapangi nga sama kaniya magpuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot ug ganti tugod nga maangkon namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dad-on kami niya nga kanimo among Diyos tungod sa kahangturan sa anak ug sa Espiritu Santo Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga taga Serini pasan sa krus ni Jesus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Serini nga nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya o gipapasan sa krus o gipasunod kang Jesus. Pamalandong, ang tanan nagdumili pagpasan sa krus ni Jesus. Tungod niini, gipugos si Simon Sereneo pagpasan sa krus. Sama na si Simon Sereneo, pasanon ta ang krus. Ang krus magsantos kanato kay kini kinabuhi. Diha sa krus ana ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pagampo. Dios among amahan, tabangi kami sa pagsunod, sa panag-ingnan, sa mapailubong pag-antos, sa imong anak. Nangamuyo kami, kanimo, hatagi kami sa grasya, nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus, diha sa pahupay, namo sa kasakit, o kaguol sa among isig katawo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kaibigan nga walay katapusan. Paso. 7, 8. Kawalo. Kawalisyo. Kawalo. Ikawalong istasyon sa krus. Gikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Pangulo, nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong balang. Pagbasa. May dakong panon sa mga tao nga gisunod kang Jesus ug pipila kanila nga mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya.
Unya milingi si Jesus ug miingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Pamalandong. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan, ang mga Hudeo, ang mga matutudlo sa balaod, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayud kanus-ad daghan ang malupak sa iyang makaluluwas nga mensahe. Dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang paghigugma nga makahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan ug ang mga balaan nga babay sa ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babay, diya sa dalan sa Kalbaryo, mingon si Jesus, ayaw paghilak alang kanako. Hilaki noon ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Dinhi atong tan-awon ang kamanggiluyon ni Jesus, nga bisan nag-antos sa labing pait na kasakit, may panahon pa siya paghunahuna sa paghatag o paglaom sa nga masulupon. Pag-ampo. Ginoong Diyos, makagahom nga tamahan, na sinati namo, ang imong mamugnaong gahom, sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus. Tabangi nga makaila kami, kaniya diha sa imong kinabuhi, ug makabuhat sama sa iyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tao nga nagkinahanglan, sa among panabang, aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa imong bugtong anak, sa Jesucristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinodad karon sa gyapon sa mga tuligan o katapusan. Ikasiyam nga istasyon sa krus. Si Jesus gilangkatan sa iyang sapot o gilansang sa krus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Tungod sa inyo, Santo Cristo. Pagbasa. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat o sa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisri nga taas nga walay pinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, dili nato kini gisiun. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo.
Pamalandong. Giunsa kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot mao'y tataw nga timaan sa iyahang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga mahisama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon ingog sakripisyo alang sa imong isig katao. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga mahisama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi, ug malaumon kitang musunod niini aron mahisama ang atong huna-huna, kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita nga si Hesus Kristo mopuyo dinhi kanato. Pagampo. Maluluyong amahan, gihigugma mo ang taong manggihatagon, kinsa mohatag sa iyang kaugalingon, sama sa paghatag mo kanamo, sa imong kaugalingon, diha sa larawan, sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus sa kasing-kasing aron makakaton usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug pagahin sa bisan unsa nga aniya kanamo ngadto sa mga tao nga nanginahanglan. Himua kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ikanapulo nga estasyon sa krus. Si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Pagbasa. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman na ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba nahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw. Karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Pamalandong. Ginoong Jesucristo, diha sa krus nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga nahigugma kanamo kaysa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos unta o magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita ug usa ka higala nga modala ka nato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa mahinulsulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pag-ampo. Ginoong Jesucristo, ikawas mo ang mahinulsulong kawatan, gikan sa pag-antos sa krus, ug gidala mo
ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa among kamatayon, O Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kahuboton. O maghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa pultahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay na way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ikanapulog usa nga istasyon sa krus. Si Maria diha sa tilan sa krus. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos. Pagbasa. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babaye, ania ang imong anak." Unya mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pamalando. Sa dihang naghingutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria ingon nga atong inahan. Kining langit nung inahan may dakong pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Umibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan. Ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala ug ulay. Si Maria maoy atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himua nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan. Ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pag-ampo. Diyos among amahan, sa naghingutas si Jesus dito sa krus, si Maria Santissima, iyang inahan, miunong kaniya, ug miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak, ni Maria, mahiusa uban ni Kristo, diha sa iyang pag-antos, ug kamatayon, ug makaambit sa iyang pagkabanhaw, ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari, uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ako'y kakanamo
pasayloon mo kami ang sala dumtana dili na pasayloon mo kami ang sala dumtana mong dili na sa kami na iyang rawas maluwas sa dosi Ikanapulog duha nga istasyon sa krus. Nagasim ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba o nagadayi kami kanimo o Kristo. Kaya tungkol sa imong santos na krus, itubos mo. Pagbasa. Humani ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman. Ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka. Ug nagtunlod sila ispongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa suka. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Pamalandong, magampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kun iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan nga ri kanako mismo. Gikan sa krus diin kita nakakaplag og kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon tuan na siya sa langit. Nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, maoy iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga mohimo ug usa ka pinilig panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus.
ang tunhang gingharian nga iyang ipakita sa amahan ingon nga iyang ganti og himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, Ginoong Jesucristo, diha sa krus, nagpakamatay ka, ug giula mo ang imong dugo, aron kami mabuhi, ug takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan, ug bino, isip timaan sa paghatag, sa imong kaugalingon, nga among kalanon ug ilimnon, ug itudluan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakig-uban ka namo ug tabangi kami pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kilometer 35 from Dumaguete. Kagawa Torneng. Sana gidunta namo, dili na mag-usap kami sa Jesus malu kakanamu, pasayloon mo kami ang sala hidung kanamu, di sa kami. Pablo matanda siya. Jesus manoy kakanamu, pasayloon mo kami ang sala hidung tanahmo, dili na mag-usap kami. Jesus malu kakanamu, pasayloon mo kami ang sala hidung tanahmo, dili na mag-usap kami. He
Sus maluk kakanamu pasiluon kami ang sila dungka na sa kami Jesus malukoy kakanamu pasaluon mo kami. Ikanapulog tulo nga istasyon, ang paglubong kang Hesus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Sa pagkasahumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea, nagingan lag Jose. Usa ka tinun-an ni Jesus. Niadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan ug nilakaw siya. Si Maria Magdalena ug laing Maria naglikog didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pamalandong. Tan-awa ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan mahigugma kita sa atong langitnong Amahan. Sama sa pagigugma nga gipakita ni Jesucristo. Ang iyan kitang mahigugma sama sa pagigugma ni Kristo sa atong isig katao, bisan hangtod gayon sa paghanap sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga moabot ang himpit nga pagkahiusa kang Kristo Jesus. Pag-ampo, makagagahong ug way kinutubang Dios. Ang imong bugtong ano, mikunsad ngadto sa mga minatay. Ug nabanhaw sa himay. Sa imong kaayo, banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunin aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Jesus maluk kakanamu pasaluk mo kami ang salat lubat na yung tanamu lina
Jesus malukoy kakanaw asa'y loob kami ang sakit ng kalamang pilit ng mag-usap tapos na simbahan ng katapusin na simbahan ng 14 last malo kakanaw kami ang sala dumta sa kami Yesu Kristo sa gitandang sepulkro ni Maria gisaksihan duyod mga kauban Jesus malukoy kakanaw asa'y loob mo kami ang salahidong tanan bilang mag-usap kami pagkabanhaw sa Ginoo di andam niya ang tanan misa sa ginarihan napaabot sa katawan Jesus malukoy kakanaw asa'y loob mo kami ang salahidong tanan di na mag-usap kami. Ikanapulog upat nga istasyon sa krus, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. tungod sa imo Pagbasa. Tapos sa adlaw nga ipapahulay sa pagbanagbanag sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat nga iyang panagway, puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babaye, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan, ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. O karon nag-una siya ninyo sa Galilea.
Ikahibalag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan silang ron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus, ang nabanhaw nga Kristo, ania ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Dios nung magtutudlo, naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay, aron mudangat sa himaya. Dili ba di ay gikinahanglan man nga si Jesus muantos ug pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya? Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo, diin didto namatay si Jesus. Apan mibangon siya ug migula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo. Dios sa kinabuhi ug gugma. Nalipay kami karon. Tungod kay si Jesus na banhaw. Ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo. Diha sa pagbunyag. Padayuna dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma. Samtang nag-alagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu magahimo kanamong gawaslon sa pagdalag paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga anaa sa among palibot. Hangtod sa banhawon mo kami aron makaambit sa imong katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Magampo kita usa ka manamo, usa ka magimaya ka Maria, usa ka himaya samahan, alang sa mga intensyon sa Santo Papa. At pong iampo mismo ang Santo Papa nga masakito. Amahan namo nga naga sa mga langit, pagdago ng imong ngalan, mabot ka na ang imong gingharian, matungong pagbuot din sa yuta, ngayon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo ang alaw, usaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagpasaylo ka ng sulat na namin. Hindi mo kami sa panagay. Inunuan doon sa lautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaam ko sa Diyos niya ang pagpamasala ka sa sangamatay. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan ka si Diapol Santo ng tapusan. Salamat sa iyong pagtambong dining atong gihimo nga Via Crucis, aduna ni indulhensya, no? Ug ay kalimot nga adlaw puad sa pagpenitensya. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. God bless. Maayong bantag, Mons. Akong gipahibalo ang tanan nga ang veneration of the cross alas 3 sa hapon. So hinaot ko nga manumha ta before ang alas 3. Daghang kayong salamat.